Nakatawa ko ni Chong ba kay ganaan ni Chong ay. Ang yung burger yung palayo eh. Hindi ko kaon. Na isod eh. Ano, french fries niya. Dara. Kaon. Kana namin. Ay, hatag ko ng amsa yung kikam. Kain lang, mag-ilaw. Muna. Ang layab po. Ano lang. Karon pa jud ko ka. Karon pa jud si Minchon kasod og kuan. Jollibee. Ikuha na si Minchon. Dahil. Bapa na eh. Inday, Miminch.